Okay, maayong gabi kanatong tanan mga higala, mga igsoon diha sa Ginoo. Niini nga kagabion, ania kita'y usa ka pagatun-an, usa kini ka alawiton, usa kini ka awit, apan ato kining awiton ug tagaan nato og kining kahulugan, meaning kung unsa man ang mga nahisulat niini nga mao nga alawiton. So nagatukbil kani sa usa ka butang nga iyahang pasupot sa tagsa-tagsa kanato. Ingon siya, naisip ba nimo ang bilin abyo kang tirakos? No, so, kita manggod, matag usa ka nato is bilinhon kay ta sa atubangan sa Dios. Bilinhon kay ta mong manggani nga gipakamatyan kita sa tuang Ginoong Hesukristo tungod sa atong pagkabilinhon. So aton intagaan og kining kahulugan karon, kinabuhi karon, human nato kini pag-aawiton. Sige, ako kining awiton alang kanatong tanan. Okay, ngayon nini, atong sugdan. May dapit nga gisa, likway mo si Jesus, nga ang pagtawag niya nakawang, og nagpatuyang ka sa mga kahilayan. Naisip ba nimo ang bilin? Chorus. Naisip ba nimo kung kalag mawala, bisan kalibutan maimo, og tingali baya halayo na ikaw. Naisip ba nimo ang bilin? Iba'y lumuba ang dayong kaluwasan, sa kalipay nga lumalabay. Nasubo si Kristo sa mga buhat mo. Naisip ba nimo ang bilin? Naisip ba nimo kung kalag mawala, bisan kalibutan maimo, og tingali baya halayo na ikaw. Naisip ba nimo ang bilin? Sa tres. Samtang binuksan pa ang iyang kaluoy, muling iyo ka ba sa gugma niya? Di ba mahimo ba moduol ka karon sa Ginoo mahigugmaon? Naisip ba nimo kung kalag mawala, bisan kalibutan maimo, og tingali ka baya halayo na ikaw?
naisip ba nimo ang bilis. Sumukad ni mga kaigsunan, no? Kahigalaan ang usa ka awit nga murabag makapahinuklog kanatong tanan kung ato na bang nahuna-huna ang ato ang bili ug unsa kita kabililhon sa atubangan sa Dios. Ingon siya diri sa pirmerong istansa, may dapit nga gisalikway mo si Jesus. No? So tinuod ko na mga kaigsuonan, no? Dunay mga kahigayunan nga imo gisalikway si Jesus. Pinaagi sa paglingib nimo sa iyahang mga kabubuton, iyang mga kasuguan. Kay imo gipalabi ang mga kalibutanon nga kining kaakuhan. So muna usa sa mga hinungdan nga imo nang gisalikway. Imo gisalikway ang ato ang Ginoong Hesus. Pinaagi ni anang mga butanga. And then sa ikaduha nga nga ang pagtawag niya nakawag. So daghan kayo mga pagtawag niya nga bali nakawang gumikan kay naay uban nga imbis giwalihan na sila, dili sila maminaw, dili nila panumbalingon ang pulong sa kamatuoran. Hinuon ang mga pulong nga walay pulos. Muhino ilahang giadap, muno ilang tagaan o pagtagan. Yun ana, no? Ug nagpatuyang ka sa mga kahilayan. So, imong gipatuyangan ang imong kaugalingon sa mga butang nga kining gikinahanglan sa unod. Leastly needed. Meaning, gikinahanglan sa pagkaon, sa bisan unsa pa man. Kung atong balikan ang sa Matthew 15 katong sa the prodigal son, nga iyahang giwaldas ang iyahang kabahinan sa katigayunan sa iyang amahan. Apan nahurot lang yapon kani. No? Ug mibalik siya nga luoy kaayo. Pero sa iyang pagbalik gidawat gyapon siya sa iyang amahan. Okay. Naisip ba nimo ang bilis? So naisip pa ka nimo, naisip pa ka nato kung unsa ang atong bili diha sa tubangan sa Dios. Daghan kay makaingon nga basi nakaingon sila, nagtuo sila nga baliwala lang sila. No? Di pagkatao kita ni ining kalibutan, aduna kitay kining bililhon sa atubangan sa Dios. So muli angay na to nga tamdan. Dili ta mo patuo anang mga istoryang kalibutanon. Okay lang og kuan. Dili lang ka maminaw sa pulong sa Dios. Wala hirap agad ang pagbasol, di ba? Sa ako ng live kaga BA usa. Ulahi ang pagbasol ini abot na nimo didto sa Hades. No? So arito sa chorus. Naisip ba nimo kung kalag mawala bisan kalibutan maimo. So, nauna-huna ba nimo kung ang imong kalag mawala? Matud pa sa mao nga kanta, bisan maimo pa ang kalibutan.
pagkabililhon, pagkamahal kay nimong bili. Kay bisan tibuok kalibutan dili paigo ibaylo sa imong kalag. Oh, grabe, kabililhon nimo. Kabililhon na to. Nga sumala pa sa maong awit, bisan ang kalibutan maimo maato. Dili kini igo nga igabaylo sa atong kinabuhi, sa atong kalag. So muna angay na itong huna-hunaon ug maayo. Basin inigabot na to dito sa nahimutangan sa dato sa Lucas 19. Nilabihan na kainit iyang nahimutangan. Nya si Lazaro katong libigar makililimos tuwa sa baka ni Abraham. Unsa na malay mahimo nimo kutob lang ka sa pagmahay. Susog nagtinarong pa ko di ta kumaanhi aning dapita. Nagbinutan ko di ta kumaanhi ni ining dapita. So walay pagmahay nga maguna kun dili maulahi kanunay. So matud pa sa mao nga alaw ito. Naisip ba nimo ang bili kay bisan kalibutan ibaylo sa imong kalag dili paigo, dili ikabaylo sa kabililhon sa imong kalag. Okay. Ibaylo mo ba sa istansa 2, no? Ibaylo mo ba ang dayong kaluwasan sa kalipay nga lumalabay? Ang dayong kaluwasan, eternal salvation, wala naman to'y kasakit ug maadto ka na ng lapita. Wala na kasakit, wala na kaguon, wala na tanan. Unya imo lang ibaylo sa kalipay nga lumalabay. Nga diin kung dito kita mapunta sa harianong dapit sa Dios, wala na kaguol, lunlun kalipay. Malipayon kita kanunay. Unya nining kalibutan na lumalabay lang nga kalipay. So ato asa may itong palabihon ana. Ang lumalabay o ang muhangtod. No, ito kita sa muhangtod. Walay katapusan nga kalipay. Eternal happiness ang atong maangkon dito. Okay, atong padayonon. Nasubo si Kristo sa mga buhat mo. Nasubo si Kristo. Nasubo atong Ginoo tungod sa atong mga binuhatan. Daghan kayong mga binuhatan nga angay ikasubo sa atong Ginoo. Kanang tigbutang-butang myths nga makadaot sa imong isig katawo. Ug kanang magmarites. Ug kanang gitawag nato og kleptomania kanang manghilabot, mangawat. Kanang masinahon. Daghan kayo mga kaigsunan. Daghan kayo. Ang dapat likayan ni ining kalibutan kay kining kalibutan is our training ground. Ato ning training ground. Busa angay nato kini nga ato gayong tamdan sa 3 ngayon rin samtang binuksan pa ang iyang kaluoy, no? Samtang abli pa ang iyang kaluoy kay maabot na gani ang panahon nga inigbalik niya dili naman na panahon naman kana sa paghukom, wala na.
Sa pagkakaroon, binuksan pa ang iyang kaluoy. Naa pa ang iyang gugma. No? Unconditional love. Naa pa galihok pa na karon. Apan inigabot sa panahon nga mubalik na siya aron sa pagpaningil sa tagsa-tagsa nato ka mga binuhatan, wala nay kapasayloan nga mahitabo. Sumunang miingon siya sa maong stanza 3, samtang binuksan pa ang iyang kaluoy. Mulingiw ka ba sa gugma niya? Mulingiw ka sa iyang gugma? So, yun na, dili angay nga imuhang talik, dili angay nga imong yamiran ang gugma sa Diyos nga iyang gihatag ka na. Okay. Di ba mahimo nga muduol ka karon? No, anong dili man mahimo, no? Anytime dunay bisan unsang orasa, bisan unsang adlaw, adunay dako kayong kahigayunan kung asa ka mo paingon muduol. So mahimo gyud nga muduol ta kaniya karon, no? Sa Ginoong mahigugma. So yun na mga ison. Usa lamang kani ka alawiton apan maanindot kayo ang sulod niini. Maanindot kayo ang pulong nga atong gitukbil karon pinaagi sa pag-awit nato niining maong kanta nga naguluhan. Have you counted the cost in English, no? Naisip ba nimo ang bili? So yun lang ni ana mga kaisunan. So ang ato ang nahimong kuan karon, liso na karon, hinanglan nga kini atong tamdan pamalandungan nato aron kita mahipunta ni adung eternal bliss. Makaangkon kitag eternal happiness nga diin didto walay kaguol, walay kasakit, wala nimo daog-daog nimo didto, wala nimo pasipala nimo didto, tungod kay naa na kita sa puloy-anan sa Ginoo. So niini kagagabion mao lamang kadto, no? Usa ang ako ang igahatag kaninyo nga pagtulun-an nga gikutlo nato sa ato ang kining alawiton, Kristohanong alawiton. So daghan pa kayo, no, ang angay natong pagatun-an apan usahay lagi kining magkuan lang ko sa time, no, sa adlaw kay noisy kayo diri ang dapit. Bisan sa ato ang pag-video karon na magimadungog ninyo nga mga bahak-hak, mga singgit-singgit sa mga tagagawas. So dahil lang ako taman, mahinaot ko nga magaampo ako. Ang Diyos kanunay magauban ka na to. Dagan kayong salamat. Maayong gabi. God bless us.